Sa Mandaue City Public Market, nabantayan kuno sa pipila ka mga manindahay ang paghinay sa baligyang karning baboy taliwa sa isyu sa African Swine Fever apan malaomon silang di kini maabot sa ilang lugar. Ang report ni Nico Serino. Sa iyang stall sa Mandaue City Public Market na abtanamo si Lisa Tabanera, busy sa paghiwa sa iyang karne nga baligya. Pasado alas 10:30 na sa buntag, apan halos wa pa kuno nahurot ang iyang tinda. Karong adlaw, duha ka tibok baboy ang iyang giangkat aron nga ibaligya ug naanda na kuno nga mahurot-hurot na kini ug maudto. Usa siya sa nabalaka nga makaapekto ang balita sa ASF sa Carcar City sa ilang mga mamalitay. Ang mga ubang nakabati sa balita, dili na gyud mga ang uban. Oo, dili na gyud sila. Kami mo ni nani o. Kani nga mo hurot na unta ning baboy namo kay duha ra gagmay. Wa jud na hurot kay wala naman murag ang customer di na jud. Giklaro hinuon sa mga manindahay ang ilang baligya kumpleto sa mga papeles. Labi na ang Meat Inspection Certificate pamatuod nga luwas ug miagi sa National Meat Inspection Service o NMIS ang ilang karne. Sa tindahan ni Ginang Josephine, tag 300 ang sagad nga presyo sa kada kilo sa baboy. Dunay gamayng aumento gikan sa 280 ngadto sa 290 sa miaging buwan. Ang tibok ulo sa baboy tag 210 ang kilo. Nadyo mo tana sir niya about sa ana ba niya. Amo sa ina among baboy dagay safety ba na kanigi kan mig ihawan. Nadyo may mga permit gani mga musud nga rin sa merkado. Sa ASF map sa probinsya, ana sa red o infected zone ang Carcar City. Samtang ang mga silingang LGUs sama sa San Fernando, Sibonga, Barili ug Aloginsan gitumbok nga pink o buffer zone. Ang unahan nga mga lugar, surveillance o protected zone ug ang nahabiling mga lugar sa lalawigan, green o buot pasabot ASF free zone. Ang Mandaue City Veterinarian mitataw, pabiling luwas ang dakbayan. Dako man ning issue ang ASF. Once we are infected, lisod dugay ang repopulation process, no? Taas kayo tong process going back to the green zone. So, we have to keep other areas green. Base usab sa movement sa mga lugar nga apektado, gikan sa green zone o walay ASF, mamahimong makapadala sa mga pork o pork products paingon sa ubang mga lugar bisan sa red zone. Protected area zone, pwede siya ka-move here, but no live hogs move going to their areas. So, muna siya indication aning mga arrows. So, for now, mura na itong basihan sa ato ang kanang limitations on the movement. Uban ni Ronnie Ariosa, Nico Sereno, Balitang Bisdak.